Nganong nahadlok mo pag-ayo? Wala ba kamoy pagtuo? Familiar ba kamo ni ining maong mga pangutanaha? Sa unsang higayunan ninyo ni nadungog? Ang atong ibanghilyo karon nagpahinumdum kanato mahitungod niini. Gipakita lamang kung unsa kagamhanan ang atuang Ginoong Hesukristo. Kay bisan ang hangin ug ang mga balod mosunod kaniya. He got up, rebuked the wind, and said to the wave, "Quiet, be still." Then the wind died down and it was completely calm. Ato usab mabasa sa Matthew chapter 14 verses 29 to 31 sa dihang si Pedro ni sulay paglakaw sa tubig. "Come," he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and came toward Jesus. But when he saw the winds, he was afraid and beginning to sink, cried out, "Lord, save me." Immediately, Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" Adunay higayon sa atong kinabuhi nga magduha-duha kita sa atoang pagtuo o pagsalig ngadto sa Ginoo. Ilabi na sa panahon nga adunay mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kay usahay dili na kita makafocus ngadto kaniya kundili adto na sa atoang mga kasakit nga gibati. Apan gipahinumduman kita nga dapat magpabilin ang atoang pagtuo o pagsalig ngadto kaniya sa bisan unsang panahon. Always remember that if we have big problems, Jesus is bigger than these. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma walay katapusan.